Kuan po ang tindaw kong gagbola. Tambay na ta, kapit na. Huwag mo na. Mabuhay, Kingdom of God. Mga igsoon ang atong oras sa Super Radio Rebelus, Super Radio Cebu. Onto para sa utso.
Mga igsoon, natapos na ang 2,000 ka tuig na tagal panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Ugong banos niining usa ka libo ka tuig nga si Kristo muhari uban sa iyang makatawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran nini, nahimugso ang programa The Kingdom of God ug ubos niining tulumanon, Consumatum Est. Maigsoon, ingnon ko kamo nga Consumatum Est kay natapos naman ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo kay kiniman ang ika-6,000 ka tuig gikan nagpakasala si Adan. Maingon man ang tapos na ang 5,000 ka tuig, tapos sa Dios ang iyang mga buhat. Maingon man usab nga natapos na ang 6,000 ka tuig ug aniya na kita karon sa 7,000 ka tuig ug ang Dios mo pahulay usab. Ug tungod niini gikinahanglan sa tawo ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa iyang kaugalingon aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan samtang nagapahulay ang Dios si Adan atong panahon na nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios ug mao na kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyong kaugalingon. Maigsoon, maayong gabi, Luzon, Visayas ug Mindanao. Aniya na pud kita karon sa oras na atong paghimay-himayon kining kahimtang sa kalibutan. O bago sa tanan, ato usang pasalamatan ang ato ang bugto nga dilauman nga mao gid siya'y nakahatag kanato og dakong paglaom nga kitang mga Pilipino adunay tawo nga nagsulti sa atong kaugmaon. Ato sang pasalamatan ang atong mahal na Haring Pilimon Oriam Bonanza nga mo siya'y supreme founder sa Kingdom of God. O ngayon man sa ato ang mga mahal na reyna sa royal family, sa mga prinsesa, prinsipe o mga hari nga karon na naakaron sa Rizal Park, Talisay, Dapitan City. Naminaw sila karon o ingon man usab sa akong mga kauban nga mga coordinator sa buong Pilipinas gikan sa Region 1 hangtod sa Region 12. O maingon man usab sa mga provincial leaders sa tibuok kinagpupudan sa Kingdom of God sa tibuok Pilipinas o sa tuang mga kauban sa gate, maayong gabi kanatong tanan o atong kibawon ang atong mga nagsunod sa atong programa. Kung kamo magasunod sa mga Facebook sa Kingdom of God Bohol, kamo makapaminaw o makakita nini sa tuang Facebook Kingdom of God Bohol. O mga igsoon, kani nga tuang kahimtang karon di ginamo kalintang nyo magpahibalo nga kanang Dapitan City mao gid kana ang pinaka sentro sa istorya sa Dios. Kay diha nakita nato ang kaniadtong panahon nga adunay di ay balaan nga syudad sa tibuok kalibutan. Ang Pilipinas laman nga aduna poy gibutang sa Dios nga timailhan nga naa diha ang balaan nga syudad. Mao kanang Dapitan City o dili po nato kalimtan kung asaan ang Dios nagapili og lugar, nagapili og tao nga pahilunaan sa pagpadayon sa iyang istorya, nga ang istorya nga naputol dito sa panahon ni Panginoon sa Kristo, mao nga kanang Binaog, Dipolog City, ato ginang kanunay banggiton, pasalamatan, kaya ang atong mahal na Haring Pilimon, diha manggid siya na tao sa Minaog, Dipolog City, sa Zamboanga del Norte. O sa labi na gayod sa mga riyambunan sa pamilya, kaya wala kini nila itago, kining pagpahibalo, pagbutyag sa kamatuoran. Maigsoon, atong istoryahon sa kining mga tao nga ato sang banggiton kining mga tao nga naghatag kanato og kinabuhi sa ato ang programa. Kanunay silang nagasunod. Labi na una nato tanam si Ma'am Rosalinda Pinakari karon diya sa Matalom, Caridad Sur, Liti. O ang atuang provincial leader sa si Haring Tubil
sa Magay Dawin, Negros Occidental. Si Haring Hildo Nama sa Negros Oriental. Si Haring Hildo Nama sa Sibulan, Negros Tubtuban, Negros Oriental. O si Haring Hunuel Hinaot sa Talingting, Sikihor. O katong iyahang bago nga nakaplagan pod nga naminaw di ay niining atong programa si Ronald Quijano sa Maria, Sikihor. O si ato ang provincial leader si Lilia Abero sa Barile o si Janvi yang anak si Danilo Abero sa Barile. O ang ato ang mga supporter diha sa Kambatan, si Rayna Beninia Nodalo, si Maxima Sustino, o si Palabiana Almasin sa San Francisco, Camotes, si Basilides Mirales, sa wala ni si address sa San Francisco, Camotes. O ang ato karong nagsunod sa programa nato sa Gingharian sa Dios nga naa sa Masbate si Nino Villanueva sa Halabang Baybay San Pascual, Masbate. Dari Birmog ang imuang gi-text mo ni. Ug si Haring Musoy Arizula nasa Masbate gyapon. Ug atong mga kaigsunan karon nga naminaw, daghan na kay silang naminaw karon na katong Payamonte family nasa Pagsanghan, Quezon, si Ray Payamonte. Hare, kung doon na pa kay mga gipang text, pasensya lang yun kay ang ako ang naubot sa akong cellphone kinilang duha katong taga Quezon, no? Karang ato ang mga kaigsunan karon sa Bohol si ang mo ang gitik sari wa ginako maapas tungod kay gabiyahe pa ko sari nga Virgilio Barbante siguro sa sunod na o pa nako ma-transfer ang mo ang gitiks nako o katong si Reverend, no, si Reverend wala ginako makuha pa imuhang kanare kay gitiks nimo karon naman nga gabiyahe ko. So sa sunod na Domingo na nako basahon kay aron ma-transfer na to kay dili kayo makuha sa atong cellphone. Maigsoon, ako lang banggiton kaninyo, no? Kaya ning atong pagbutyag sa tinago usbon ko sa mga naminaw o nagsunod niining ato ang programa. Kami wala mi maghisgot o bayad sa amo ang pagpangliska. Mao na nga wa na mo hisguti kining mga presyo nga inyong ipanghatag nga suporta sa gingharian sa Dios kay aron kining ato ang mga nagsunod sa ato ang Deuterium project kay wala man ginibayad. Mao na nga ato lang ning usahang kuanon basig makaingon mga anak ko hisguti ang mga presyo sa inyong hatag. Pag at ato ang programa ato laning gi usa, no, kay dugang manggod ning kining ang sa Deuterium project kaning ang ato ang pagpanglista wala man kita mga bayad. Mao nga ayaw pod ingnan ninyo nga kining pagpanglista nato aduna tay buong ug tuyo nato kung dili kining atong gibuhat plano lang kini sa Dios. Kay makaingon lang unya mo kung paabot ng panahon kini atong gamiton sa mga laing paagi. Dili kita mo gawas sa plano sa Dios. Kay dili pwede tang mo padayon sa unahan kung kana babagan sa Dios. Usbon ko kadtong nagaingon nga kining ato ang programa gamiton lang ni dili kami magpagamit. Kung unsa man ang gamiton kung dili iya sa Dios. Kung iya sa tao, natural kita mga tao musunod man sa plano sa Ginoo o sa plano sa yuta din sa gobyerno. So maigsoon kining ato ang gidaginot nga oras ako sang ibalik ni sa ato ang akong igsoon nga mo'y mag
husay sa pagtud ato sa gingharian sa Dios, aya kita niya ubalik sa pagpahibalo sa atong uban pang mga importante nga tuyo din sa programa. Are, Pagino, salamat kayo sa atong angkurman nga si Ari Onito. Paan sa dili pa kumparensyonahan no, sa ngalan ni mahal na Haring Filimon Oriang Bonanza, ang atong mahal nga supremo sa gingharian sa Dios sa bagong Jerusalem, no, uban sa kinatibukan nga royal family nga nakaroon sa Rizal Shrine, no, Talisay, Dapitan City. Mga prinsipe, mga prinsesya, o atong mga mahal na reyna. Ingon man usab sa atong mga kaubanan diha sa mga nagkanlaing region, from region 1 down to region 12. Usab ang atong mga kaigsuonan nga nahimo karon nga mga pangulo o mga leaders sa gates, tawag kanig mga gates of the kingdom of God sa bagong Jerusalem. Kumusta og mayong gabi usab kanyang tanan og sa tanan gayud nga nagasunod ning atong programa matag Domingo, no, ilabi na diha sa City of Naga, Cebu, no, diha sa Purok Sampaguita, Barangay Lanas. Niyari Ponciano Poring Guarin o ni Reyna Juanita Nita Guarin. O mayong gabi ka ninyo diha. Nasayod ako karon nga sa kanunay naminaw kamo sa atong programa. Kumusta? Ug usab diha sa Dalagit, no? Kay Haring Muñoz o kay Haring Mercado o sa kinatibuk-an nga Banay. Usab diha ni Haring Manuel Bidro sa Dalagit gihapon. Og sa tanan sulok sa Pilipinas nga kanunay nagasunod ni atong programa sa gingharian sa Dios nga sa tulumanon nga consumatum est o natapos na ang tanan. Kay human naman kining plano sa Dios. Igo na lang kitang nagpaabot sa panahon nga ang tanan na atong masaksihan, no, mamaterialize din sa Pilipinas. Mao nga sa kanunay, amo gayud nga gisangyaw ang mahitungod sa gingharian sa Dios tungod kay walay lain gibilin ni Kristo. Walay lain pod nga giwali ni Kristo Hesus. Samtang didto pa siya sa nasod sa Israel, kana lang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Iyang gisugo usab ang iyahang mga tinun-an sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Mao kini ang gitawag og ebanghelyo, no, good news. Walay laing good news o maayong balita kana lang mahitungod sa gingharian sa Dios. Nga sa kanunay gipahinumduman kita nga maoy unahon sa pagpangita. Kung ato na kining makaplagan pinagi sa ato nga pagpaminaw, pinagi sa atong pagtuo, ug labaw sa tanan ang pagbuhat sa mga balaod sa Dios. Kay kining gingharian sa Dios dunay mga balaod nga angay natong sundon. Kung misunod man gani kita sa balaod sa gobyerno sa tao nga kita nahimong good citizen of the country, mas labaw pa unya ngun ana sa gobyerno sa Dios o gingharian sa Dios. Nga dugay na kaayo nato ning gipangayo sa atong mga kaluluhan pa nga umabot kanamo ang imong gingharian. No, ilagi ning giluhod-luhuran sa dugayng panahon. Apan karon kini ato nang madungog nga kanang gingharian naara dinhi sa kalibutan o gipahimutang ni Kristo sa usa ka nasod nga gipamatud-an ni Manlari nga kanang nasod nga gihatagan o gibalhina ni Kristo sa gingharian sa Dios walay lain kundi ang nasod lang sa Pilipinas. Munang bulahan ang mga Pilipino. Mao nga ang kahimtang sa nasod sa Pilipinas, ang mga importante nga landmarks o mga timailhan sa Dios sa iyang dakong istorya niining kalibutan. Ato dayong ikatandi ang mga panghitabo sa Pilipinas sa nasod sa Israel nga maoy gibutangan kanhi sa gingharian sa Dios nga gilingkuran sa iyang mga dinihog
ang usa sunod sa usa, wala magdungan ang mga sugo sa Dios sa kalibutan. Nga una gilingkuran kini ni Hari Saul sulod sa 40 ka tuig. O galing lang bisan tuod si Hari Saul nahimong dinihog sa Dios. Ato pasugo o Kristo kay kanang Kristo sugo man kana dinihog, no, pinaagi sa iyahang propeta o saserdote sa paghimo sa usa ka gimbuhaton nga pagdihog sa lana aron mahimong hari nga mulingkod sa trono sa gingharian sa Dios nga didto pa sa Israel sa unang panahon. Naay pagkatawhanon pod ni Saul mao nga doon na po'y sugo sa Dios nga wala niya matuman mo nang nasuko ang Dios. Mibulag dayon ang espiritu sa Dios gikan sa lawas ni Saul ug didto dayon mipahaluna sa lawas ni David. Pinagi usab sa pagdihog. Mao nga si David usab usa ka Kristo. Wala pa mahimugso si Jesus. Doon na nay Kristo, wala man mawad-i ug sugo o Kristo kaning kalibutan gikan ni Adan hangtod sa atong panahon karon. Mao kato ang istorya sa gingharian sa Dios nga naa sa Israel ni adtong panahona. Hangtod nga sa panahon ni Hari Solomon naila kaayo sa tibuok kalibutan ang Jerusalem. Tungod kay sa iyang panahon natukod man kanang balay sa Dios. Mo nang atong hisgutan usab karon kun hain na kanang balay sa Dios o puloy-anan sa Dios. Kay gisgutan sa balaang kasulatan nga kun asa ang Dios magpuyo mo nay pagatawgon nga langit, no? Kay hangtod karon daghan pa in taon sa atong mga kaigsuonan ang nagatuo nga kanang langit tuwa ra gyud ibabaw sa mga kabaytuunan o mas layo pa. Pero kung Dios ang atong pasultihon unsa kining langit pinasikad usab sa balaang kasulatan atog yung masabtan ang tanan. Kung atong basahon o tukion kining gingharian sa Dios. Kay sa sambingay do na manggod diha nato mabasa nga gingharian sa langit. Pag ingon og langit, agaw na dayon ta nga wala niining kalibutan na tuwa dito sa kapunaw-punawan. Wala may tao makadto didto, mo nang gaunahon na dayon ang uban nga mga matay una ang mga tao, diin espiritu na lang dayon ang moadto didto sa langit, no? Kanang doktrinahan nagpabilin hantod karon. Pero kung atong pasultihon ang Dios, unsa kanang langit, matud pa niya, no, diri sa Buhat 7:49, ang langit maoy akong trono. Natiknot mga igsoon, unsa ang langit? Ang langit maoy akong trono, trono sa Dios. Og midugang pa siya, ug ang yuta maoy tumbanan sa akong mga tiil. Unsa pa mang balaya ang inyong tukoron alang kanako, nangutana ang Dios. Nagaingon ng Ginoo, o unsa pa man ang dapit nga akong pahulayanan. Dili ba gibuhat man sa akong kamot kining tanang mga butanga apil kanang langit. Nagisgot siya og unsa pa mang balaya ang inyong tukoron alang kanako. Nga nagasulti man ang Dios nga ang langit mao iyang trono. Kung maghisgot kitag trono, mao kana ang gingharian sa Dios. Kay trono man kana sa Dios. Ginghari kun asa mahimutang kanang trono o gingharian sa Dios. O asa ang Dios mo pahulay, o asa ang balay sa Dios, aw naa diha kanang tawag kun og langit. Karon, ang balaang kasulatan nagahisgot og tulo ka mga langit, no? Dinhi sa 2 Corinto 12:2 ngadto sa 3. Matud pa, nakaila ko og tao nga anaa kang Kristo nga napulo og 4 ka tuig, nakaron gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit. Kung diha basya sa sulod sa lawas o sa gawas, wala ako masayod. Ang Dios mao lamang ang nasayod.
Ug ako nasayod nga kining tawhana gisakgaw dala ngadto sa paraiso. Kung diha ba siya sa sulod sa lawas o sa gawas, wala ako masayod, ang Diyos pa lamang ang nasayod. So naghisgot og ikatulong langit. Kung maghisgot kita ikatulo, dili man na mahimong ikatulo kung walay unang langit o walay ikaduhang langit. Karon atong hisgutan kana kung asa ba ng mga langita, tuwa ba na sa kapunaw-punawan. Kining kabahina sa kasulatan, gihatagan pod kini sa ubang mga magsasangyaw og deskripsyon kay tuluman ka mga langit. Matod pa nila mga igsuon nga ang unang langit mao kuno kining gitawag og atmospheric heaven. Ato pa dunay atmosphere, naadiha ng ozone layer, munang naadihay oxygen, munang makaginhawa ang tao, atmospheric heaven. Ang ikaduha, ilang gihatagan po og kahulugan nga kana mao ang starry heaven. Kaya makita man nato ang mga bituon, kutob sa paghangad nato nga naay gasidlak-sidlak nga mga bituon, mao po kuno na gitawag og langit. No, gitawag lang starry heaven. Ang ikatulong langit lampas na gayod sa mga bituon. Nga gitawag nila paradise heaven. Didto ang Dios nagpuyo. Pero kung balikan nato ang akong gibasa kaganina, nga matod pa sa Dios, ang langit maoy akong trono, og ang yuta maoy tumbanan sa akong mga tiil. Kung magisgot kitag trono, ato makita kanang lingkuranan sa Dios. Mingon man ang Dios, og ang yuta maoy tumbanan sa iyang mga tiil. Kung hanyo nato ang Dios nga nagalingkod sa trono, Ginoo, pwede ba ikaw mutindog gikan sa imo ang lingkuranan nga mao ang imong trono? Naasa na karon ng Dios? Nagtungtong ibabaw sa yuta. Nagpasabot nga kanang trono sa Dios nga mao'y gitawag og langit na arani ining kalibutana. Og naghisgot usab siya unsa pa mang balaya ang inyong tukuron alang kanako. Naganyon ang Ginoo. Unsa pa man ang dapit nga akong pahulayanan. Okay, maghisgot kita karon og dapit nga pahulayanan. Unang dapit sa kalibutan nga gipahulayan sa Dios, human nga siya na human o natapos ang iyang buluhaton sa ikapito ka adlaw, asa man ang Dios mipahulay didto sa Eden nga gitawag og paraiso, paradise. Kung asa ang Dios magpuyo, kung asa siya magpahulay, mao nay tawgon nga langit. Mao na ang unang langit nga naan ining kalibutana, mao kadtong Eden. Nahanaw man human nga nakasala si Adan, munang nawala na pod kanang unang langit. Kay kanang gingharian sa Dios nga mauunta ang panulundon sa mga gisaaran sa Dios nga panundan ninyo ang gingharian sukad nga giandam, sukad pa gitagana o giandam sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Dito unta kini ipahimutang sa Mesopotamia nga gilibutan sa duha ka suba, Tigris ug Euphrates, kay kanang Eden na ana sa sulod sa Mesopotamia. Nga nanglabay ang mga panahon na himong Babylonia, kay nagtukod man sila og Tore di Babel. Gilahugay mo nang nahimong nasod nga gitawag og Babylonia. Nga sa kapanahonan karon kanang nasura mao kanang Iraq, mao kana ang kasugdanan sa kalibutan. Dito ang Dios kanhi mipahulay sa Eden. Kay ang Eden naa sa sulod rapod sa Mesopotamia. Mao nga human nga nahanaw kadtong Eden, wala na dayon makita sa tao kung asa na ang Dios nagpuyo. Mao nang ang Dios nagpaabot
og ika-20 ka kaliwatan dito ni Abraham, iyang gipabalhin si Abraham. Misaad ang Dios sa usa ka panulundon ni Abraham kadtong yutang saad. Mo nang gitawag katug yutang saad kay ang Dios man mismo ang nisaad dito kang Abraham, samtang si Abraham didto pa sa Mesopotamia nagpuyo, nga umadto ka sa yuta nga gisaad ko kanimo. Katong yuta mahimong panulundon sa mga anak o mga kaliwatan ni Abraham. Munang nituman si Abraham sa mando sa Dios nga muadto siya sa yutang saad nga mao kadtong Kanaan. Mao nga kay wala man madayon kadtong pagpahamutang unta sa gingharian sa Dios dito sa Mesopotamia, dito na dayon kini sa yutang saad. Mao nga ang Dios dayon kanunay magpaila nga siya Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Siya dili Diyos sa mga patay, kundili Diyos sa mga buhi. Munang mga buhi kita. Buhi kita nga makig-uban ni Kristo ug sa Dios sulod sa 1,000 ka tuig ug hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Mao nga ato na usab hatagan ug pagtagad unsa may naa anang yutang saad nga gipuy-an ni Abraham, gipuy-an ni Isaac, o gipuy-an ni Jacob. Kay wala naman ang puloy-anan sa Dios didto sa Mesopotamia. Gibalhin na usab sa Dios ang iyang puloy-anan. Mao nga ang pagka-misteryo nga nakatago sa yutang saad, gipahibalo kana sa Dios, iyan ang gipadayag didto na sa panahon ni Jacob. Pinaagi sa damgo o pananawon. Mao nang paghimata ni Jacob, siya miingon pagka makalilisang nining dapita kadtong yutang saad. Kay dito pa man siya nakatulog. Ingon siya, pagka makalilisang ni ining dapita, wala ako masayod nga ang Diyos naa ni ining dapita. Asa na ang Diyos? Wala na sa Mesopotamia. Dito na ga uban sa iyang mga pinili. Gauban ni Jacob. Dito na kanang Diyos sa yutang saad. Mao nga, midugang si Jacob sa pag-ingon nga kining dapita mao ang ganghaan sa langit. Kung mangita gani kag unsa ganon ang ganghaan, kana bang dakong pultahan mo nay ganghaan sa langit. Kay unsa man ang langit matud pa sa atong gibasa kaganina nga ang langit matud pa sa Dios, ang langit maoy akong trono. Sa ato pagiandam ng daan sa Dios kadtong yutang saad nga mahimong butangan sa trono sa gingharian sa Dios nga maoy nakita ni Jacob, mao nang siya ang nakasaksi kun hain na kanang balay sa Dios. Mao nang nangutana ang Dios, unsa pa mang balaya ang inyong tukoron alang kanako, o unsa pa man ang akong pahulayanan. Wala naman siya nakapahulay dito sa Eden, kay nahanaw namang Eden. Munang didto siya nagpahulay sa sikrito nga pagpahulay. Wala masayri sa mga tao, si Jacob lang ang nasayod. Munang nakita niya kanang Dios sa naong ug naong, munang gitawag po to niyang Peniel. Katong lugar nga gitawag niya og ganghaan sa langit, gitawag dayon ni Jacob og Bethel. Kay ang kahulugan sa Beth, balay, ang El, Dios. Kung kay Hebrew man nga pinulungan. Kanang word nga El, Dios kana. Kanang Beth, balay. Pag ingog Beth El, balay sa Dios. Asa ang Dios? Nasa yang balay.
Asa? Naa sa sulod sa yutang saad. Muna ang ikaduhang langit. Kay naa didto kanang trono sa Dios gipahimutang. Si Jacob ang gipakitaan ini. Si Jacob ang gisaaran sa gingharian sa Dios. Mao nga naghimo dayon siyag timaan. Sa pagbutang niyag timaan, mao kadto dayon ang nahimong pundasyon sa balaang syudad nga gitawag og Jerusalem. Jerusalem. Kay kadtong bato nga iyang giunlanan, iyang gipatindog ug iyang gidihugan sa lana. Ug matod pa ni Jacob, kining bato nga iyang gipatindog mahimong balay sa Dios. Kanang pagpatindog sa bato nga gidihugan ni Jacob, duna katoy dako nga kahulugan, wala lang nato hatagi pagtagad. Kay kung magisgot kitag bato, ang balaang kasulatan nagaingon ang maong bato mao si Kristo. Unsa may kahulugan anang Kristo? Binisaya ba ng Kristo? Dili. Adapted nato na, pero originated na sa Griego nga pinulungan nga Christos o Kristo. Nga sa atong kahulugan sa binisaya o Cebuano, dinihog. Sa lain, sugo. Sa English, anointed o Christ. Sa Hebrew, Mesias, Misaya. Muna'y meaning anang Kristo. Ang bato mao si Kristo. Sa ato pa, walay lain nga makapatindog anang balay sa Dios. Gawas lamang kaniya nga mao ang sugo sa Dios o Kristo. Natuman kadto mga igsoon. Kay sa mga kaliwatan ni Jacob, napatindog gayod ni Hari Solomon nga dinihog usab. Gidihugan siya sa Dios. Ang Dios nagsugo dito ni Haring David nga padihugan si Solomon kay gipili ng daan sa Dios. Aron maoy mulingkod sa gingharian sa Dios nga gipahimutang na dito sa nasod sa Israel. Mao nga ang nahimong kapital ni adto mga igsoon, mao kadtong Jerusalem. Nga ang nagpundar sa Jerusalem mao si Jacob. Kay ang meaning anang Jerusalem duha man ang kapinulungan, Ero og Salem. Ang meaning anang Salem, kalinaw. Kanang Ero, ang pagbutang sa pundasyon sa ato pa. Ang Jerusalem, mao ang pundasyon sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani si Melkisedek, nga hari sa Salem, gitawag siya og hari sa pakigdait. Mo kanang Jerusalem diha magsugod kanang kalinaw. Mao nga dili malinaw kaning kalibutan hangtod nga mahuman kanang balay sa Dios. Kay nalinaw ang tibuok kalibutan human nga nakumpleto ang pagtukod ni Hari Solomon sumala sa sugo sa Dios nga siya ang makapatindog sa balay sa Dios. Asa ang balay sa Dios? Dito sa Jerusalem, particularly dito sa bukid sa Moriah. Kay kanang Jerusalem, upper ug lower part kana. Munang katong upper part, bungtod naa dito kanang Moriah. Dito ang Dios nakigsulti ni Haring David. Dito ang Dios nakigsulti ni Abraham. Munang dito pod ang Dios nagpatukod ni Hari Solomon og balay sa Dios. Munang nahuman
ang balay sa Dios didto sa balaang syudad nga naara sa sulod sa yutang saad. Mao nga kadtong Jerusalem kay trono man sa Dios, mao kadto ang ikaduhang langit nga sumala pa sa definisyon sa Dios, dili inyo sa Dios nga matud pa niya ang langit maoy akong trono ug ang yuta tumbanan sa akong mga tiil. Kung asa mahimutang kanang trono sa Dios, mao kanay langit nga diha pud siya magpuyo, mao kanay iyang pahulayanan. Tinuod ba nga ang Jerusalem trono sa Dios? Usa sa mga propeta ang nagpamatuod niini mao si Jeremias. Matod pa niya, Jeremias 3:17, niadtong panahona sila magatawag sa Jerusalem nga trono ni Jehova, o ang tanan mga nasod pagatigomon ngadto kaniya sa ngalan ni Jehova sa Jerusalem, ni magalakaw sila pag-usab sa katig-a sa ilang daotang kasing-kasing kaysa una ang mga hari sa nagkalinlaing mga nasod, tig-a ang ilang kasing-kasing. Dili sila motahod sa Jerusalem. Mo nang sa panahon ni Haring David, nakigubat gid sila kang Haring David. Ngano man to? Nga gubot pa man. Gipatindog ni Haring David ang trono sa Dios sa Israel pinaagi og gubat. Ngano man? Tungod kay wala pa man nahuman, wala pa'y nakita nga balay sa Dios. Mao nga sa dihang nahuman ka ng balay sa Dios, si Haring Solomon ang nagtukod ni adto sugod niya tong tuig 967, ikaapat ka tuig gikan siya paghari. Pagkahuman sa balay sa Dios, nalinaw ang tibuok kalibutan, walay gubat. Ang mga hari miyukbo dayon dito sa Jerusalem tungod sa balay sa Dios. Kung atong tan-awon karon, asa naman ang balay sa Dios nga wala naman sa Jerusalem kay gikuha na ni Kristo. Human nga gikuha ni Kristo Hesus kanang gingharian sa Dios, wala na po dito ang kagahom o panalangin sa Dios sa Jerusalem. Kay gisalikway si Kristo sa Jerusalem. Iya ganing gihilakan kanang Jerusalem sa iyang pagsulod. Kay wala mudawat nga kadto si Hesus mao ang hari sa gingharian sa Dios, nga ang sentro ni adto mao ang Jerusalem. Mao nga mingon siya, busa sultihan ko kamo kadtong mga Hudiyo nga wala mo tuo, nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Tanang gayud nga mga butang sa Dios gikan sa nasod sa Israel gibalhin sa usa ka nasod, wala hinganli ni Kristo. Mao nga gipamatud-an dayon ni mahal na Haring Filemon Orian Bonanza kay gihatagan siya sa Dios og wisdom. Kung si Haring Solomon gihatagan sa Dios og kaalam, mao nga naswertihan pod ang among labaw nga magtutudlo nga mao'y nagpundar aning gingharian sa Dios dinhi sa Pilipinas. Si mahal na Haring Filemon Orian Bonanza, iyang gipamatud-an, pinasikat usab sa mga propesiya sa balaang kasulatan. Pinasikat sa kasaysayan sa Pilipinas nga mihaom sa panagna nga kanang nasod nga gihatagan ni Kristo sa gingharian sa Dios, walay lain kundili nasod sa Pilipinas. Mao nga kadtong yutang saad sa Dios nga didto ang Jerusalem, nawala pod, wala nay bisa didto. Kay kung mangita mo sa Jerusalem kadtong sa kanhing panahon dito sa Middle East, naara man na gihapon hangtod karon. Wala man na mawala. Physically,
Wala mawala ang physical. Pero kanang grasya, panalangin o kagahom sa Dios wala na didto. Naa na dinhi sa Pilipinas. Mao nga sa wala paghihimugso si Malari sa 1931, ang Dios nagpadala og sugo dinhi sa Pilipinas aron mabutyag kun hain na kanang yutang saad, kay naay nakatago diha sa yutang saad, kay naa sa yutang saad magasugod kanang istorya sa gingharian sa Dios alang sa tibuok kalibutan. Mao nga miabot si Dr. Jose Rizal dito sa dapitan niadtong Hulyo 17 tuig 1892 sa alas 7 sa gabi iyang nakita. Siya nakasaksi o siya miingon nga Mindanao yutang saad. Wala sa Luzon, bisag dito siya gihimugso. Wala usab dinhi sa Visayas, bisan to o dire sa Cebu naguna kanang Kristyanismo, pagtisok ni Magellan sa cross o pagpa-convert ni Haring Humabon sa pagtuludan nga Christian. Naa sa Mindanao kanang yutang saad. Kung asa gani kanang yutang saad mga igsoon, ingon sa kaniadto naa po diha mo gawas kanang balaang syudad. Ug diha sa balaang syudad, diha pod mutindog kanang balay sa Dios. Ingon sa kaniadtong panahon kay matud pa ang namao kaniadto mamauugma, ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma, ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Kay Jerusalem man lang gihapon, mga butang man na sa Dios. Bisan tuod didto na sa niaging panahon apan pagbalhin maura gihapon kana, Jerusalem lang gihapon, balay sa Dios. Mao nga aron mapamatud-an nga naa sa Pilipinas kanang balaang syudad, kanang Dios mo gamit man og instrumento. Usa sa iyang mga nahimo nga instrumento mao si Pangulong Marcos. Gisugo sa Dios, Dios ang nagsugo adto. Diha sa iyang hunahuna o kasing-kasing nga kanang Dapitan City nga gipuy-an ni Dr. Rizal sulod sa 4 ka tuig, himuon nga balaang syudad sa tibuok Pilipinas. Kay kung barangay captain o usa pa ka religious leader ang mo declare ana, dili man ilhon sa tibuok kalibutan. Kay decree man kana. Kung hari pa ang tawag sa atong Pangulo, King's Decree na. O galing kay Presidente man, gitawag ka na dayon og Presidential Decree. Katumbas ka na sa decree sa hari. Nga respetuhan sa mga Pangulo sa tibuok kalibutan. Munang migawas dayon ng Presidential Decree number 105 ni atong Enero 24, 1973 nga giproklamar nga ang syudad sa Dapitan mahimong balaang syudad sa tibuok kalibutan. Wala nay laing balaang syudad dinhi sa Pilipinas. Dapitan City lang. Naa sa Mindanao tungod kay ang Mindanao naaman diha ng yutang saad mao nga naapod sa Mindanao mugawas o nigawas ang balaang syudad. Nan kay sa unang panahon ang Dios nagsugo man ni Haring Solomon sa pagpatindog sa balay sa Dios, kinsa pod ang gisugo o nahimong sugo sa Dios dinhi sa Pilipinas nga tukuron kanang balay sa Dios diha rapod sa sulod sa balaang syudad. Mga igsoon, walay lain nga nagtukod aning balay sa Dios. Hangtod karon ongoing construction pa. Gitukod ni mahal na Haring Philemon O. Riambunansa ang balay sa Dios. Wala pa man noon mahuman.
nga naa sa balaang syudad, sulod sa balaang syudad nga mao ang Dapitan City. Mao nga kanang Dapitan City mahimong kanang kapital sa tibuok Pilipinas sa ulahing mga adlaw. Nga kining tibuok nasod mahimo ng gobyerno sa Dios. Theocratic form of government, dili na democratic form. Kay matud pa sa Dios, ang gingharian sa kalibutan nahimong gingharian sa iyang Kristo og sa Dios, og sila magahari hangtod sa kahangturan. Mao nga kaning gingharian sa kalibutan do naman po'y kapital nga nasod, kay kaning kalibutan kumpos man ni og mga nasod. Unsa pong nasura ang iyahang kapital, mao kining Pilipinas. Mahimong kapital nga nasod sa tibuok kalibutan. Mahimong haring nasod sa tibuok kalibutan. Kanang mga tagalaing nasod maghangad sa Pilipinas. Respetado na dayon ang tanang mga Pilipino sa lain nga mga nasod. Ingon ana ang plano sa Dios dinhi sa Pilipinas nga makita dayon nato kanang trono sa Dios dinhi sa Pilipinas, pero dito sa balaan nga syudad, maliban sa balay sa Dios, do na po'y trono sa Dios. Kung madto magdapitan, dunay pinakabungtod diha nga gitawag og ilihan. Ang sikreto anang ilihan mao kana ang tukuran sa trono sa Dios. Sa tibuok Pilipinas maingon nga sa tibuok kalibutan haring nasod dayon ang Pilipinas. Kanus aman human nga matapos kaning 20 ka mga pangulo. Kay ang unang pulo gikan ni Aguinaldo ngadto ni Marcos. Ang sunod nga pulo gikan ni Ramos hangtod sa 2052. Si Presidente Duterte ikalima man na gikan ni Ramos. Manang human ni Presidente Duterte doon na pa'y umalabot nga 5 ka mga pangulo ang Pilipinas. Diha dayon nato makita kanang trono sa Dios. Dako dayon kausaban ang sistema nga panggobyerno sa Pilipinas. Dili na ni democratic country kundi theocratic country. Theocratic form of government, gobyerno sa Dios. Kay mobalik si Kristo o sugo sa Dios, kanang sugo o Kristo, mobalik sa kalibutan, dili na dito sa Israel, kay wala na dito kanang iyang gingharian. Wala biya magbulag kanang Kristo o gingharian sa Dios. Kung asa nahimutang kanang gingharian sa Dios, diha pud mo gawas kanang Kristo. Mga igsoon, daghan pa unta kitag angay nga hisgutan. Apan ato lang kining sumpayan sa sunod nga Domingo. O sa ngalan ni mahal na Haring Filimon Oriam Bonanza, kini ang ubos ninyong igsoon, si Edgar Ligutom. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ato kining ibalik sa atong angkurman. Daghang salamat, Edgar. Ato lang ipahibalo kadtong si Haring Lorenzo sa Dalagit, kadtong iyahang mga na tigom nga gustong magduon sa ato ang massage. Hari sa Domingo gihatag sa kataas-taasan nga natay panahon manami sa Domingo. O ang atong mga kaigsunan pod nga ako ang wala mabasa kanina si Narciso Semblante kanina in taon na sa Paknaan. Nakikita gisa ganina o ato ang mga coordinator si Reyna Lapis na sa Tagbilaran, kini si Luciana Lahira nagyapon sa Tagbilaran, si Crisanta Rada na apos sa Tagbilaran.
O ang ato ang igsuon karon naminaw nga nasa Siraway, Zamboanga, Sibugay, si Joselito Laksupon nasa Guban, Siraway, Zamboanga. O ang ato igsuon nga mga 70 Adventist nga nagtigom karon sa ilang balay na sa si Tabunok, si Michael Sulitas o si Ernie Pamili Sulitas. O ang atong igsuon po si Clemente Saeng nasa sa Titay o si Joseph Pamili na gihapon sa Titay Zamboanga, Sibugay. Muna itong mga kaigsunan nga nagasunod gihapon sa atong programa nga wala na itong mapas ganina tungod kay wala nila mapasa ang atong maigsoon karon diha sa Bohol, no? Si Haring Virgilio Barbante o si Rodney Remperas, Haring Rodney Remperas, o si Palaw, Felicissimo Corato, Domingo Corato, Felix Yongko, Eduarda Yongko, Ashley Bungkalis, o Edelfreda Mediaterio, Aquilina Barbante, Tripuna Cartahinas, o si Ponciana Abria Pascuala Galban. Muna itong mga kaigsunan nga karon naminaw diya sa Bohol. Maigsuon, aning ato ang programa nga gipaningkamutan ginato mahal na rin Pilimon, mo ni ang daghan kay siya mga programa nga ipaabot kanato kung tungod kay nahanglan lang og dugang income kay ato gyud kanang gi paningkamutan nga maabot ka ng mga tao nga kinahanglan. Labi na gayod nga atong magsunan karon sa Iglesia Pilipinas sa Rizal Apostolic da sa Diyos Amahan da sa Purok 5 New Ibayay sa Asuncion, Davao del Norte, no? Si Adolincio Alpaci o ni Raina Alpaci Pamili, Rumi Bautista sa Mati, si Father Rumi Bautista sa Mati, o si Father Artaho sa Jinsan. Ini sila mga kaparian sa lain-laing grupo nga wala siya ngingon nga may pasakop. Kay kini kung gingharian sa Dios dili ni may musakop, no? Kundili gitahod ang tanang mga pagtulunan, dili kay atong sakupon. Paano na nato mahimong ang gingharian sa Dios hiusahan kung ang kunon lani sa usa ka grupo, ang usa ka grupo usa ang pagtulunan. Ang gitawag og paghiusa kana bang nagkahiusa ang pag-ampo sa Dios, pareha ba nila Joel ug Abia nga ilang dawat ang mga bribes. Naghiusa ang mga tao nagampo sa Dios. Mao nga motoy tawag hiusa, dili kay usa ka pundok lang, usa pagtuo lang nga magtawag sa Dios. Kung dili ang tanang kasi-klaseng pagtuo mo tawag sa Dios paghiusa. Muning ang gingharian sa Dios dili kami maingon nga among sakop. Kung dili among gitahod kining mga pundok nga nagatuo sa programa sa Dios kay kilahi mo na sila og mga pagtulunan. Di po nato na sila ilabdan kay ila man ang pahat. Muni ang relasyon sa Kingdom of God nga pamuno ni Malnaring Pilimon. Muni amo ang gikanunay kaninyo nga kawa gimigi dala nga relihiyon. Kung dili kining tanan ato ra kininya amo kung pangayo ag pasaylo katong taga kuan kanina si Haring Riuling, hare wa jud ko kaabot hare tungod kay dun natay kauban pud taon nga nagkinahanglan. Naabot na kuan ko sa Riuling katong mga kuan kanina nga sa may inyong kasabutan paybaw alang ko. Maigsoon ingon nga natapos na magyud ang gamayng panahon nga among gitagana kanatong mga tanang mga Pilipino. Sunda lang ninyo kani kanunay kada Domingo. Kami mutemporary manamilit uban ang atong mahal na Haring Pilimon, Haring Bonanza dinhi sa Super Radio Cebu.
kini inyong ubos ng igsoon si Juanito Cunuero Makalisang magaingon kaninyo nga daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa sunod Domingo.